Ang sili. Nandiri. Balik na. Yung mga amali ko, pero pang ito. Naman ito, hinog sa ito. Oo, man. Tanaw na po. Tanaw na isa. May pagbutang na ito. Ay, oh. Sakto ng kagre. Nanay. Mga akman. Ito nga ang bataan na ba? Tapos na sudan. Angel! May patok ng isang kain na. Ang likod niya. Ano? Ano? Sumpay na. May lugo. Alam, ginapang. Alam. Alam yun. Ayaw ka nila ako sa Edison. Wala masinan ay. Okay man. Nagdalas doon yung nanay tikuan. Mura. Pagdala to si Simon. Simon. Isang bantay mga bata. Ha? Yahay. Bilay na to na dito. May butaan. Kabini. Bantay. Domingo ang po doon.
kung matulog lumay kayo kaya. Para makaon sila. Ate! Tulog may. Hindi gagmay yung ayo kaya para di sila niligan. Tapos na po siya. Dahil bubuhi ganap, hawa na, bughag. Kaya madali. Tubig yun, dito pa. Inigit din na din. Mama, ano try na? Tambok yun. Kaon ito tambok ito. Tagaan man. Agda, ang kinason. Ito na ang kinason kay. Pwede ang tagtambal di. Pagtakang luha. Kami na maglataw niya munggos. Ano eh? Palaban tadi tambal guys. So, delikado.